done with my work. It's time to edit. Imagine, 2020 na. Akong New Year videos or vlog, wala pa na-edit. Malaysia nga vlog, wapos na edit. And napadyo sa unboxing, napadyo na-edit. So karon ready na dyan taon. Ready na mag-edit. Matawag mo sa mukha. Unsa naman sa na? Na naman. Ang dangin na eh. Ka-edit ko ani. Delay na din. Ako, may nagpa-sponsor mo. Unboxing? Ano yung brand? Masa na ang brand? Oh, ipa-unbox daw. Unboxing daw guys. Sige. Ibutang na diha. Record ka guys. Oh. Ibutang. I-unbox niya. Sorry guys. Ibutang na diha. Ako ra na. Namalihog sila. So, i-unbox. Kubiun. Wanya. Ha? Ayaw ka. Sige ako ra ko an. Later. Bye. Okay. Ako sa siyang i-save. I-save. Wapay ko nagsugod. So guys, unboxing daw. Kitsa bibigyan na nag-unboxing daw. Tapos sa inyo. Yeah. So, ASUS. Yeah. It's ASUS with it. ASUS ROG phone 2. 12 gig and 1 terabyte. So, unboxing sa ito guys. Sponsor man daw. Sealed. Nice. Wow. Page. Nasa like free casing. So muna yung free casing. Manual stickers. Tapos ulit ito para pin. Charger. So muna lang charger. Wire. Accessories. Kita mo yung accessories. Ito kailangan sa gamit. Ito. So, gamitan muna ang fan para sa phone. Kita yung fan. And then, the phone. Kunin natin yung phone. Wala siya headset guys. So, muna niyang phone. Wow. Bugat. As in, bugat siya. Wala niyang phone. Wow. ASUS ROG 2 12 GB nga memory and 1 TB nga storage. So try na to on guys. Long press mo siguro. Ito. Ito yung so welcome and let's go. So this is the ASUS ROG phone. So this is it guys. Monisod sa ASUS ROG phone 2 nga bago ni-release. And salamat sa pagtanaw and see you sa next video. Ting! Ano ako dire? Ha? Okay, para niya. Nag-sponsor, murag sponsor pa no. Delay na akong work, akong Audi.
Delay na kaya akong video. Take 2.